Gipangandaman na sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province ang pagsaulog sa ilang ika-51st founding anniversary ug ika-21st Kasadyaan Festival. Plastado na ang mga aktibidad, din face-to-face na nga ipahigayon human ang kapindua ka tuig nga pag-undang niini tungod sa pandemya. Ugmang adlaw Setyembre 6, sugdan na ang religious concert nga ipahigayon sa Alabel Municipal Gymnasium. Sa umaabot nga Miyerkules, Setyembre 7, ang opening sa Agri-Fisheries Fair. Samtang sa Setyembre 10, ang kulminasyon sa Kasadyaan Festival. Sumala sa Office of the Municipal Agriculturist 13 ka mga barangay sa Alabel ang musalmot sa Agri-Fisheries Fair, din ilang ipasundayag ang ilang mga produkto sa kaumahan ug pangisdaan. Gani, busy na ang mga barangay sa pagpangandam ug pagpanindot sa ilang tagsa-tagsa ka stall alang sa Agri-Fisheries Fair. Gawa sa pag-install sa mga stall alang sa Agri-Fisheries Fair, ginatukod na sab ang mega tent sa festival site, din nakatakdang ipahigayon ang ubang mga aktibidad sama sa Search of Mutya ng Alabel 2022 ug mga konsyerto. Gitaod ug andam na usab ang mga street lights sa engineering daplin sa Alabel Municipal Gym tumo nga masiguro ang seguridad ug mamahimong safety ang tanang makigduyog sa ika-51st founding anniversary ug ika-21st Kasadyaan Festival. Sa milabayng kapinduha ka tuig, walay on-site activity sa Kasadyaan Festival tungod sa hulga sa pandemya. Busa sa subling pagbalik sa face-to-face nga mga aktibidad, kanunay pahimangno sa mga otoridad sa katawhan nga padayong magbinantayon ug tumanon gihapon ang minimum health protocol, hilabi na ang insaktong pagsuot og face mask. Gawa sa pagsunod sa mga public health protocols batok COVID-19, giabisuhan sab ang publiko nga ginadili ang pagpanigarilyo sa mga pampublikong lugar sa Alabel aron dili madakpan ug makamulta og di moubos sa 2,500 subay sa ordinansa sa lungsod mahitungod sa no smoking in public places. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.